What is up mga balbal? Welcome back to our YouTube channel. It's me Garnet and this is Joyce. For today's video, we will doing the who is the most likely to challenge. So, Bisaya version kay mga Bisaya man gud me, mga Bisaya na taaron walay hasol. So before anything else, magpasalamat lang nito sa tanang mga ni-suporta kay kagahapon lang nagka 1K subscribers na ta. So magpadayon lang ta sa atong nasugdan kay aron kita magmalampuson. Sa mga wala pa naka-subscribe, palihog og subscribe, then click the notification bell for you to be updated on our uploaded videos here sa atong mismong channel. So let's get started. Kuan, palihog na imig kuha sa mong preps. Namatay, mga sulugoon. Ay, wala man dahil, no? Sige, atong kuha na itong preps. Dayon mo ni ang mahitabo. Naay questions ang atong kauban diri. Si Marky. Say hi. O kani nga mga questions are made by our cousins from Dumaguete, Tweetams, and Gia. So thank you guys sa suporta. Mga igagaw ko diha. Thank you sa tabang mga agaw. So here it is. For example, the question is, kita mahilig mag-exercise? As if si Joyce ang mahilig mag-exercise, so I will make this tubig into her ulo. So ang naka-exciting ani mga labs kay we don't have any idea sa mga questions nga ilang gisend. So, bahala na ni oy. Magsugod na ito. Sorry kayo. Di ka kayo mga auntie. So, sorry sa kanang mga extra sounds sa mong palibot kay kure. Kay kuan na day mi sa gawas nami sa daplin og karsada. So, tapos daghang manok sa among palibot kay probinsya biyan eh. So, unsa magsugod na ta? Hilig mo maligo. So, andam na ba mo maligo? Sige, first question please. Kinsay hilig og laag? Yeah. Nawa kayo. Papala man sa natong kilay yan. Oh my God. Kinsay kusog mo kaon? Dili ay. Kamo. Dili halata sa lawas. Kinsay palaaway? Ako pa rin. Me, myself, and I. Go kayo tubig. Kinsay walay uyab? Ah, ikaw! No. Hoy, taken, Meg. Mga... Anak ko uyab, no? Kinsay mag-online class pero mag-Facebook? Dili makaligtas ng estudyante. Namatay. Kinsay malibang magdalag cellphone?
di pa siya di mahurot no kay himabaw pa. Now. Kinsay kusog mo tila. What? Og ice cream. Nasubdan ko. Ice cream is real. Abi na ko bunsang tilaan. Kinsay sipunon. Actually, gisipan paghapon ko ron. Kinsay to timer. Duha ka mong oras? Sa? Kuhan, murag. Dili siya applicable na ko. Murag, i-accept na ko yung nakakar! Murag, wala. Wala yung timer na mong pansar mo na mo. Tumawa na ka. Kinsay na nakatilaw na. Basta may natilawan? For sure ba niha? Og budbod. Nga kamuting kahon. Nasubdan ko. Naratol ko itong kamay. Kinsay hilig muhatag og second. Kinsay Kinsay kauyab nga one day ra. Pasing ikaw. Come on, nakauya ba mag one day ra? One day. Sure po itong uyab to. Sige, next. Kay Kuan, muragwa siya sa mo ang kuan. Hindi. Pamatasan. Kinsay nakasulay nga gitsit. Kuan, salamat kay ani nga challenge no kay nakahinumdum na niya. Sige. Kinsay mahilig og dako What the? nga pagsalig. Kami na to. Tunawa kayo. Kinsay Wariso! Kinsay palahubog. Oh, shit, oh. Palahubog. Kinsay kusog mo hamal. Nasubdan ko. May kaam sa inyo. Kinsay mahilig og gahi nga ice candy. It's me. Hapit na mahurot. Kinsay bastuson. Green-minded. Murag, ako bastos. Medyo bastos. Murag sabon na lang gikulangan yung shampoo. Kinsay nakahikap. What? Sa may nahikapan? Naog ite. Actually, tigtrap mo yung kong ite. Kinsay abnormal. Oh my God. Abnormal ako ko? Sabon. Wow. Kung kinsa tong mga mo sponsor dihang sabon, i-comment ra. So mahura ka to mga loves. Ang mga siponon gisubawan. So, mo din yung dagway og kuan. Basa. When wet. So thank you so much for watching. So, if you like this
video, please hit the what do you call this? Thumbs up button. Kung mahimo, pwede na mo i-share sa imong Mga friends. If you have friends. basta ganahan po sila aning ako ang challenge. So that would be all for today. Bye-bye!